Possumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa atong sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta, live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon inyong boss nga alagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mo'y paday makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes og petsa 3 na nining buwan karon mahigala sa Hulyo tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtaga ng mga isyos nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna mga higala na ito isgutanan karong buntaga. Pagsabotahe, wa magsilbi. Straight to the point. Pagsabotahe sa administrasyon ni Gwen Garcia ngadto mga higala sa administrasyon ni Pambari 4 wa magsilbi. Gumikan mga kaigalaan kay kanang iya mga higalang way proper turnover sa transition team ni Gwen Garcia ngadto sa transition team ni Pambari 4, unsa man na di na sabotahe? Straight to the point. Wa gyud. Ang mga dokumento, wa mga higalay klaro nga mga pag-turnover. Pero karon mga kaigsunan niya, ha? Wa magsilbi inday kin, ha? Wa magsilbi kay unang adlaw, paglingkod ni Pambari 4, kurat. Kurat mga higala tanan. Nga base nakaingon sa mga pa gyud ni, ha? O nga ni ang mga Sugbuanon murag mapasayloon kayo, mapasensyahon nga pasensya na sa muha, mga pa gyud spam ani bisag mga 1 ka buwan, 2 ka buwan, mga pa gyud ni kay ngano, wa goy transition nga nahitabo. Ha? Mga pa ni. Pero mga kaigalaan ato nabantayan paspas kayo, ha? Paspas kayo ang lihok ni Pambari 4, paspas kayo mga development karon sa Kapitolyo pagkanindot nga tanawon. Straight to the point. Paspas kisay magdahom. Sakto, no? Ang usa ka leader importante lang gid ana. Wa man tay monopoly of knowledge. Mutap ka sa mga dunay mga expertise na diha. Og para nako sakto na kin. Iyang gikuha ni si Is Durano nga mo iyang city administrator og napay usa. Kisa to laing iyang kanang experience na gyud. Kini si Ace magod bugado, so kamao siya daan sa legal plus daan ng congressman, daan DOT secretary. Napay usa mayor nga dili na mayor ron, pero naagi pagka mayor nga iya siyang gikuha. O kana importante kamao lang kamo po sa right button. So karon unang adlaw palandaan god ni Pambari 4 wa mga pa mahigala timan eh 12 ka executive orders dayon ang gipirmahan. Pag ikaduhang adlaw mga sukiti paminaw, ang pinaka-importante, tagsa-tagsaon mga higalan to og discuss, importante tanan nga mga executive orders. Labaw sa tanan mahigala ang executive order number 1 og ang number 12 sa ako nag-ingon murag paborito nako na. Kay konektado po nang duha, ha? Unya dayon kanang mga uban pa na. Ang FOI mahigala og uban pa. Paspas kayo. Pag second day mga higala, konektado sa iyang executive order day, paghatag og dakong importansya sa public health, sa mga public hospital, sa ato mga district hospitals, pagkaugma, announcement dayon mahigala hiring og doktor. Gahapon gipatawag dayon mga higala ang 16 ka mga chief of hospitals. Kay upat man ni ka provincial hospitals. Unya dunay mga district hospitals mahigala gipatawag dayon og meeting dayon. Kadako day problema ng mga higala. Nanulti na ang mga doktor. Isus Ginoo ko, abi na to mga kaigalag, istorya lang ng ang pasyente mga kaigalag dunay panginahanglan sa ospital, resitaan og ana ipalit nga tong palita sa ditong dagom dito, palita ditong gapas aron nga atong i-inject dire, ha? Maunay kahimtang sa itong mga district hospitals. Ug unsa ka paspas, ha? Unsa ka paspas day? Gipangitag pa maagi dayon. Na may kwarta nga pwede magamit. Pwede magamit. Mga 80 million pwede magamit. Gidivide dayon sa mga kwan. Mi mando si Pambari 4 nga diretso dayon. Immediate urgent release 80 million. Ha? Para sa mga hospitals, tag 5 million kada usa ka hospital. Pagkapaspas mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. So in the first 100 days, kana gamay pa na ha nga kwan tag 5 million pa lang kada hospital pero dako na kanang tambal nga makuha. Kapalit kapaspas di ay mga sukid tigpaminaw kining gipabayaan ni Gwen Garcia Straight to the sa point. iyang administrasyon mga sukid tigpaminaw. Ah, wa mga pa si Pambari 4 karon abi na to mahigalag mapasayloon na tagamay mga sige lang ha. Pasensya lang mo mga Subuanon sa nga. Magkamang gyud ni kadali, mga one month pa ka, 2 months ana. Mukamang gyud ni. Ato lang ning pasensyahan kay laliman ka ang transition team ni Gwen wa niya ihatag tarong. Way klarong transition. May gala ka ng adlaw, June 30, usa pa, mga kaigala, muragi pangtagak lang ang mga dokumento. Straight to the point. Kay gusto si Gwen nga mapalpak si Pam. Straight to the Sa point. pagkapalpak, basta kay ang puro formula ra gyud niya nga di ka mapalpak alang ni Pam o alang sa provincial board. Tanawa kung ang inyong serbisyo kinasingkasing para sa mga Sugbuanon. Sincero kamo sa inyong desisyon nila nga ang giuna ang ato yung katawhan. Kanang dapita medyo di ka mapalpak diha kung dunay gani sipyat-sipyat gamay, mapasaylo ka sa mga tao. Pero kanang imong desisyon, ang imong priority kiat-kiat, ha? Sama ng Gwen, mga higala, hala, suroy-suroy, suroy-suroy. Alang nako akong suggestion din he. Kanang suroy-suroy, ang budget ron suroy-suroy may gala karon tuiga more or less 300 million. Pasigarbo sa Sugbo o kanang suroy-suroy. Iko na, i-realign na. Ah, sa ospital na to na. Suroy-suroy ba ini, ha? Kakatul sa tiil atong Gwen. Wa na nang suroy-suroy. Dili na mo'y taga priority. Laliman ka mo na kung example, usa ka kainahan. Ikaw probinsya ka, ikaw may gobernador, ikaw may inahan sa probinsya. Na imong mga anak nang masakito na sa ospital, ganahan ka magsuroy-suroy? Mugasto kag pasigarbo sa Sugbo o kanang suroy-suroy Sugbo mga 300 million kapinday og imong ipon ng duha. Samtang doon na kay mga anak nga naa sa ospital, way gapas, way tambal, way dagom, isag dagom na lang. Way, sus, di pa lang taon di ka maayong itong, maayong balikason si Gwen. Pugong-pugong lang ko dire kay undi air ta. Tanawa ha, ako na mong giingnan. Tanawa tong katapusan nga order, executive order ni Gwen Garcia pag-create og trust funds, gimanduan ang treasurer. Mag-create og trust fund. Ako gipakita, pakita na ko balik unya ni for emphasis. Number 1 yun yan, suroy-suroy Sugbo. Number 1 yun. Pero ang order ni Pam, timanig mayo, ako i-discuss unya, ang permiro yung executive order ang gigipirmahan sa 12 ka executive orders ang gigipirmahan, ang una yun, ang healthcare yun. Urgent yun ang mga hospitals. Straight to the point. Kita nimo ang duha ka inahan, asay priority. Ang unang inahan kitong kiat-kiat lang agi, ha? Kadtong kiat nga administrasyon ni Gwen Garcia. Di man unsay iyang priority, hala suroy-suroy, suroy-suroy. Na karon ang laing inahan ron sa Sugbo, ang priority, mga higala, mao ang healthcare. Straight to the point. Tagag pagtagad lumuntaga sa uban karon ning atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the point. Pagkapaspas gahapon gud mga department heads day, gahapon ang mga doctors, tanan nga mga chief of hospitals, 16 ka buok gipatawag sa Kapitolyo, meeting ang mga doctors, ang mga chief of hospitals. Ug didto lang gitug-an, gilang gipabuhagay, may galabida pait kay mong kahimtang dito. Dugay pang budget, gamay pang budget. Ha? Di malalim ang kahimtang. Ug katong kung ipakita ninyo, katong kang Oscar Pasaporte o kang Rico Osmeña nga ilang report dito sa Tuburan, Tuburan ba to day? Oh. Ah, dili to tabo kwan katutong sa kwan. Katutuang kini ni Tuburan, Tuburan, no? Tuburan nga hospital nga murag na igo sa missile sa Iraq. Sa Iran, o sa Israel. Di amo na mga higala, mo napasagdan. Napasagdan. Unya unahon gyud mga higala nang iyang suroy-suroy. Straight to the point. Karong buntaga tagan tanig pagtagad kay kanang 80 million nga nakita diha ron. May at least managi mga mantigo diha nga mutan-aw kay aron nga dili pud masuod sa bulsa si Pam. Ha? O so naay maka-guide ba, no? So pagtan-aw naa. So paspas kayo urgent release, tag 5 million kada hospital para nga naa dayoy tambal, ha? Nya isunod unya ang dugang pa. E gamay ra man ang 80 million para sa mga hospital. Dugang eh. Ano, gusto ganis Gwen ipalabang tong 1.2 billion. Billion to ha. Para to sa iyang mga renovation diya sa legislative building ug uban pa. Ayaw sa nagunahan ninyo. Unahan ning serbisyo sa mga tao. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mahigala. Kaya ato ning tagag pagtagad ro nga buntaga mga kaigsunan sa pag-uwan karon. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Atong sa pikas nga bahin sa mga sukit paminaw ang kini dunay nindot nga kuan ni, kini ni ang mga gestures kay matod pa si Glenn Soco day, matod pa uyon. Uyon nga wad-on ang suroy-suroy Sugbo. Mao na sakto, Glenn. Mobarog ka sa imong kaugalingong mga tiil. Og unsay kaayuhan pa sa mga Subuanon, ayaw tuo sa dikta sa usa ka tawo. Tuo unsay sulti sa imong mga boss. Kinsa may boss? Ang katawhan. Di man to boss mo napildi naman ganito. Kadto mo dikta ganito, kamo mga board members, diktahan gani mo ina lang tong sa inyong una-una og pwede masulti ninyo sa kini nang ma-verbalize ninyo og di gani nasa inyo una-una lang kapag nangamong mga pildi mo ka imo among diha. Gusto to mandamay nga aron mapildi tang tanan ha. Modikta ganito si Gwen Garcia ninyo og pagbabag sa kayuhan sa katawhan, una-unaan ninyo dayon nga kini gustong mangamong to magkuyog tas kapildihan. Ato ni pagtagad butaga sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin katong pamilya sa usa ka taxi driver nga napalgang patay sod sa iyang taxi sa may barangay Mactan, Lapu-Lapu City. Nanawagan og hustisya alang sa kamatayon sa maong nga driver. Kapulisan doon na gitutukan nga posibleng motibo sa maong krimen. Straight to the Sa point. pikas bahin tulo ka magsuon na gipanigba sa ilang uyuan. Hesus Ginoo ko. Samtang nangatuog ni, unsa bay nakaon ini maong uyuan mga higala? Pagkangidlis nga paminaw ni mga balita. Tagan pagtagad sab karon nga buntaga. Sa paduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin dito sa Kauluhan, mga negosyante matod pa. Or ang negosyante nga si Atong Ang o ang celebrity nga si Gretchen Barreto gilambigit man. Nining usa ka testigos pagdagit matod pagkamising sa ubay-ubay nga mga sabungero didto sa Kauluhan. Straight to the point. Dios, unsa man ning istoryaha mga higala. Samtang tulo ka mga kongresista sa ika-20th Congress subli nga nipasar og balaodnon alang sa absolute divorce dinhi sa nasod. Straight to the point. Kinaguban pang mga sugtanan niya mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong dughan sa kanunay DYHP number 1. Kaniadto og karon, DYHP lagi hapon, kay Diyos ug ang katawhan mao'y among gialagaran. Sa kalingawan, mga drama ug balita, ang DYHP na una permi. Sa prinsipyo ug komentaryo, wala panigigapigan, patas lang nga pagserbisyo. O DYHP, o DYHP, 612 sa dial sa inyong mga radyo. Nagulas mga balita, numero uno sa mga drama, ang DYHP na, kanunay kasaligan ka, kauban ka, DYHP na, mga kasama. Laylayon ka, awiton ka, ang DYHP. Straight to the point.